ngamday aktor ngaday tang unong hikay siya no ay film sa scene ngaday tang unong hikay siya nadukon suara din nung hikay siya peta mangamday aktor ngaday tang ban hikay siya ka film kasi kamla apar ki aktor ki actress ya ka film la siya daw pira do tudang bati daina krem te nga sulong tang unong hikay tengan su pet na din mo ta You